murag padung na si Presidente Bongbong Marcos Jr. din hiya sa SM Care Village aron iyahang susihon ang kahintang dinhi karon. Sa pagkakaroon na ni Rufila, nangandam na po ang atuang mga otoridad din hiya alang sa iyahang pag-abot ang mga residente nga naa diri karon na ni Rufil. Okay, sige. Ato checks kasamang RV Veloso day og naabot na si BBM. Sumuna nga itong sitwasyon niya. Idol Tweety, no? Kanana ang grabe kayo, no? Unya ang atong aura sa mga lugar medyo kuan kayo, ang mga silingan mura og para ganina sa itong na-interview nga si Shalene. Emosyonal pa gani kayo. Attorney Rufil, nangurog pa sa ito ang pagkiginabi sa mga residente dari mangurog pagid sila og mastoryaan ang nahitabo atong niaging Setyembre 30, 2025 Attorney Rufil. Oo. So as of this time, usana sa mga anhaon ni BBM karon. Standby lang kada Idol Tweety. Mo ni ang unang bisitaon nato ni Rufil na ato ang taga PIO po din hiya alang siyang pag-abot na po din hiya ang ato ang mga otoridad naka-standby na ato ni Rufil sa iyahang pag-abot. Yes, kasi Attorney Rufil ani gihapon ta sa Bogos City Hall kasama Attorney Rufil na atong gipaabot ang pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apan nakita naman sa diri og sa shopper kasama Attorney Rufil posible nga maonan din gisakyan kay di naman na shop isundan sa local nga shop kasama ang Attorney Rufil. Igong taon-taon na mo paingon na ni siya din kay mao man ni ato ang plaza diri kasama Attorney Rufil bahin nga side kasama Attorney Rufil ang tugpahanan unya di adiri sa atubangan ang kining ibutangan lang nig tent diri gamay unya gibutangan og kanang speaker aron nga makaturya siya sa mga mayor at kasama Attorney Rufil nga naa diri sa district ni nga mga mayor. So unsa man itinerary kasama RV? Nakita na to ron chapel, tulo ka chapel na naa? Nakatugpa na? Yes, kasama ang Attorney Rufil. Okay. Unya di lang gud sa makaadto sa unahan kay lockdown na ang pagganiha pa kasama Attorney Rufil. So muna na diri pero ang una niya kasama Rufil siya sa hospital. Unya paingon dayon dinhi diri ang final gyud niya kasama Attorney Rufil. Ang dito sa hospital kasama Rufil take lang daw og photos o video. Unya diri na ang final nga pagpamulong niya kasama Attorney Rufil. Okay, sa atong klaro na ang at iyang itinerary human sa mutugpa diha mo ditso sa Bugo Provincial Hospital nya mo balik diha nya mo adto sa Yolanda Village. Yes, kasama Attorney Rufil. Hospital dayon diri unya mo hapit pa siya sa Yolanda Village kasama Attorney Rufil pero dili pa na definite kung unsa gyud ang iyang unahon. Ang iya basta masuroy niya ang tanan mga areas kung asa ang mga victims kasama ang Attorney Rufil. Okay, so ready lang ato mga reporters og panalitan to sa hospital. Jane Gallardo, attention. Hatag lang diri og kuan dayon feedback nato dayon aron nga matawgan nato, no? So sa pagkakaroon ang chopper ana mo tugpa sa may imong area and RV kasama RV. Yes, kasama Attorney Rufil. Mo kay pagatugpasan. Okay. So anyway, di nang paduol dito na yung mga protocol kay presidente man naa na mga PSG nga naa. But ang iyang mga sakyanan karon naka-ready na. Inigtug pa sa chopper na naka-ready na dayon ang para sa sakyanan nga maoy iyang sakyan samtang musuroy ngadto sa mga area nga naigo sa linog. Yes, kasama Attorney Rufil. Mao na sa kay ang ilang samaro kasama Attorney Rufil. Kinsa ang reporter nga naka-detail dinhi diri ra gyud magpundo samtang naa siya unya lahi pod ang dito sa hospital, lahi ang dito sa area kana bang sa Yolanda Village o sa uban pa nga areas kasama Attorney Rufil pero iyara ning libuton niya mobalik gihapon di siya dinhi sa Bogos City Hall. So mas dako-dako ang time niya nga naa diha sa imo area diha sa may Bugo City Hall. Attorney Rufil? Okay, mas dako-dako sa time diha no sa imong area sa City Hall. Yes, kasama Attorney Rufil kay naa dinhi ang mga 4th District Mayor unya moapas to diri balik sa si Cebu Governor Pamela Baricuatro kay diri naman tato siya kasama Attorney Rufil pero wala pa man naabot ang mayor. Iya lang gi-check din hipod unya ni balik siya sa hospital unya mo convoy tingali gito siya paingon diri kauban ang presidente kasama Attorney Rufil. Okay, so sige, sumuon ni karon ang ato mga officials nga naa diha na karon sa imong nahimutangan sa Bugo City Hall na sila kanang nag-tent kasamang RV mo ni?
Yes, kasama Attorney Rufil. Distansya lang ang tuwa kasama Attorney Rufil. Kay cordon, dili same sa katong kuan gyud no nga formal gyud kung na ang presidente, pero ibutangan na naglinya diha sa ubos kabahin kasama Attorney Rufil. Kanindiri nga area kasama Attorney Rufil na ara sa kuan kanang linyang kung nga diha ra or di kasan kay tent man ka sa Attorney Rufil kay 50 yung inita diri. Sige inita naglangitig yun ang sa inyo. Unya how much more katong naapa didto katong ato ang mga residente nga nahinabig. Attorney Rufil nagdadamang gani sila og nagsuwat sila sa mga papel og karton kasama Attorney Rufil nga nangayo og tabang nagtuo tingani sila nga kutobra sa chopper ang presidente. So nagsuwat sila kanang dagko bitaw nga kanang card. Katong mga karton nga nagigdaan utangan nila og help kasama Attorney Rufil. O sila pero muna og man presidente sa makikita dito sa sitwasyon sa katong mga residente nga naa dito sa dapin sa daan kasama. So sa pagkakaroon nakatugpa na ang tulo ka choppers ng naa nakatugpa na karon na kasamang RV? Yes, kasama Attorney Rufil naa na diri ang usa, duha, ug sa pikas pod ang ikatulo. Nay ikaupat kasama Attorney Rufil murag sa security ni niya kasama Attorney Rufil naggalupad-lupad pa man ni. Binhingap nga side ng Attorney Rufil. Okay, so atong gipaabot ron. Mo na ang ato ang update. So pindot ko sa ato ang sa newsroom inig ka pakita na nato nga nagpadung na diri kasama Attorney Rufil aron nga makahatag sad ta o gabuhin paghulagway sa ang diha sa newsroom ingon man sa ato ang mga listeners kasama Attorney Rufil. Okay. Kasama mo diri sa Bugos City Hall, Radyo 1 RV Veloso, UAH, Tatak, RMS. Okay, mga higala. Salamat, Inday RV. Kasama RV Veloso sa imong report. Live, mga higala, gikan sa Bugos City Hall. Gikan sa Bugos City Hall, ito i-check. Pagbalik, mga higala, ang Bugo Provincial Hospital. Kakaroon sa kasamang Jane Gallardo. Atong tanawon, mga higala, unsa mga pagpangandam karon sa pag-abot na ni BBM na nakatugpa na ang chopper nga iyang gisakyan. Santo Niño. Standby, Idol Tweety, balikan tika kanong tataod kay mo anhapod ang presidente sa imong nahimutangan karon. Straight to the point. Dayon tama kay galan ng atong gituyo nga coverage mga sukit tigpaminaw gumikan sa pag-abot sa presidente karon dito sa lalawigan sa adinhi sa lalawigan sa Subo, particularly dito sa Bugo City. Onya ato kaon ang mga report sa mga kabanan karon naka-standby. Alang sa atong coverage karon nga buntaga. Gikan may gala sa Bugo City Hall to karon sa kasamang RV Veloso standby kasamang RV. Ato i-check sa mahigala ang atong Bugo Provincial Hospital. Karon sa kasamang Jane Gallardo kay moadto sad mahigalang presidente. Og ingon sab sa Yolanda Village to mahigala si Idol Tweety. Og magian sa mahigala si Idol Clint na takot to sa may gairan. Depende ni sa iyang adtuon mahigala ni Presidente BBM. Para makita, ma-assess mga kagalaan on sa gyud ang damage in town, no? Dito mga sukit tigpaminaw. Ang estimate mga 3 billion na ang nahimong danyo sa infrastruktura mga higala sa maong lugar. Santo Niño, Santo Niño. Okay, check sa na to si BBM. Standby, mahigala. Kaya tuan naman dito sa kang Idol Tweety, Indekin. Atong i-check ni mga orasa, mga higala. Yes, Idol Tweety. Kumusta diha, Idol Tweety? DYHP RMN Report. Attorney Rufil na diri karon si Presidente Bongbong Marcos Jr. Gisusun niya karon ang lugar na hitabuan kung diin asa nakalas ang katong 8 kabuok nga mga residente dinhi Attorney Rufil. Karon kahinabi niya ang presidente sa association na dinhi sa SM Care Village. Inubanan po ni si Attorney Rufil ni Governor Pam Baricotro. Ang gobernador dinhi naara po dinhi Attorney Rufil. Iyahang giubanan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Karon Attorney Rufil hasa ning gikahinabi ang kining maong Presidente Attorney Rufil kay ibaon po ni Attorney Rufil ang nahitabo gyud atong higayon na Attorney Rufil. Ni anila ta silid Attorney Rufil kay badlong pud ta sa iyahang mga piyat. Oh sige standby lang diha. Mao ni Attorney Rufil ang kahintang karon dinhi sa SM Care Village.
Napo diri si Kapitan Danilo Inok ang ilahang kapitan diri sa Pulambato nga mao po'y usa sa mga misugas ni President Bongbong Marcos Jr. Isang bukat sa mga residente diri ang mga fake news nga ni kata sa social media. Doon naman din mga fake news ko that sa social media. Muli usa sa ilahang mga sumbungkod sa tuang presidente karon sa kinabi sa kining presidente dinhi sa association sa SM Care Village. Sige, sumo ni ang kuan ron. Okay. Kauban si Governor Pambari 4, ang mayor sa Bugo day, murag mo ni. Kuyog og So una dito ang Yolanda Village may giuna. Sakto kayo nga nabutang ta mga reporters mahigala sa kumpleto gyud nga mga areas. Mao ni ang kanang kuan. Okay. Is nakita sa presidente mahigala ng damage. Nagbaktas ron mahigala si Presidente Bongbong Marcos. Ni anang SM Cares sa Barangay Pulang Bato, Bugo City, Cebu. Iyang gikaistorya kining ilang presidente sa village. So ilang gisuroy ni mahigalang maong village. O nakita mahigalang kuan yun. Okay. Attorney Rupil, karoon ang sunod nga bisitahon ni President Bongbong Marcos Jr. mao ang simbahan. Sunod ana Attorney Rupil, mao ang silahan, human ang ospital ug ang Bugo City Hall ang kinalasan niyang bisitahon karon natin ni Rupil. Gisabutan na ni President Bongbong Marcos Jr. ni Governor Pambari 4 ug ubang mga kaubanan nila ang ilahang angay pudbuhaton dinhi sa SM Care Village kay ang uban Attorney Rufil naglibog sila kung nganong di liko na nagtuo man sila Attorney Rufil nga sa karon ra nga panahon na dili sila makabalik apan sa ilahang nakuha manggoda nga impormasyon Attorney Rufil di sila makabalik sa ilahang mga panimalay Attorney Rufil. Okay. Usa ni sa gistoryaan karon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. o ni Governor Pambari 4. Napo diya karon si DPWH Secretary Vince Dizon aron niya maoy maka assess no sa damage may gala. Ano mga kailan ito nakita karon sa video o man ni kasamang Idol Tweety si DPWH Secretary Vince Dizon para maka-assess anang problema diharon unsaon po da pag-rehabilitate na ka mga problema si DepEd Secretary Sani Angara, si DSWD Secretary Rex Gatchalian, Department of Tourism Secretary Cristina Frasco, Congressman San Shimura o kinilang mayor sa Bugoday uban ni Governor Pambari 4 ang mga leaders may gala dinhi sa Sugbo karon. Naigisulti si Presidente BBM. Feel nga kung makabalik man gani mga residente dinhi sa SM Care Village kay light materials lang usa ang ilahang ipatukod.
Okay. Kauban sa presidente si Secretary Vince Dizon, Secretary Angara, Secretary Gatchalian sa DSWD. So una niyang gitaak mahigala kining Barangay Pulang Bato. Doon ay briefing nga gihimo ro mga panahon na. Ato sa mga kuno mga higala no unsa ning doon sa mga protocol dito og unya padayon lang ni Idol Tweety, padayon lang ta atong paningkamutan og makuha nato ning wala pa dinhi may gala ang schedule niya pagdawat niya og mga pangutana sa media posible ato na sa City Hall no. So sige lang Thomas ka sa mga RV dito alang sa press conference siguro unya itong taod no. Okay. So gisuroy na ni mahigala kini maong area nga dunay patay, 8 kabuk ang patay ning lugar. Human hugmak kadtong balay kahigalaan. Un mo giunag bisita ni BBM ni. Wa ka magdahom mo kuno nalipat ta mga higala og kuan ma. Sakto gid katong gibuhat niya magbutang tag mga reporters sa mga area. Kay nagtuo man tag ngadto sa City Hall mo una o sa ospital. O niya diri una mahigala sa giterminuhan nila Yolanda Village. Ano yung mahigala pagbisita ni Presidente BBM sa Barangay Pulang Bato sa Bugo City. Ako nakita ni mahigala si Presidente Bongbong Marcos, DPWH Secretary Vince Dizon, DepEd Secretary Sani Angara, DSWD Secretary Rex Gatchalian, si Governor Pam Baricuatro, naa si Congressman San Shimura o si Mayor Mayel Martinez, ang mayor sa Bugo. Barangay Pulang Bato, Bugo City, karon mga kaigalaan.
Ang istorya na sa si Governor Pambali 4 o si BBM para sa unsay mahimo ani. Kini mga structures kung after ni panghitabo mauli ra ni mahigala og gastuhan sa gobyerno ni 3 billion mga kagalaan ang ilang assessment. Action sa BBM ron mga higala. Padayon ta mahigala sa pagdawat sa inyong mga hinabang dito sa Sibianan DYHP RMN Cebu. Ang uban mahigala naghatod og mga tubig atong gidawat day, ha? Naay uban nga mga kumpanya nga moditso na dito, okay. Naay uban pod nga nanawagan nga kuan atong gobyerno nanawagan sad. Kita sa private sector, RSDYHP mag-usa sa ta. Labi na itong mga individual unsa itong mahimo para sa pagtabang in itong mga kaigsunan nga nanginahanglan. Oh, Michael. Ato ni mahibaw ang tanan unsay kuan i-wrap up ni unya may gala pinagi sa report ni kasamang RV Veloso inig adto na unya sa tingali jud nay giandam ini nga press conference makadali siguro aron nga masulti dito unsa ang assessment ug unsa ang mga instruction usab no alang mga higala sa tabang niini nga mga igsuon nato nga nabiktima sa linog. Nag-briefing niya ron si Secretary Vince Dizon sa DPWH. Gahapon nakanhin na ni si Vince Dizon, yan ang giuna og check ang damage. Advance party na siya kagahapon pa. Karon na ako kita chat mo ta mo mas sige ako man tin ko Unang gibisita ning Pulang Bato may gala kining ato gyud na interview nga dunay 8 kabuok nga nadatugan. Atong gipadayon may gala ang iyang briefing ni Presidente Bongbong Marcos diri gyud sa Ground Zero mga higala. Padung siya sakay sa sakyanan day. Oh.
Okay, so ano yung panahon na? Attorney Rufil. Okay, so sakay ining maong sakinan ng guyog sa si Governor Pam Balicuatro o ang mayor sa Bugo kasama ang Idol Tweety, no? Yes, Attorney Rufil. O ato ang nahibawan silang pagkikinabi, Attorney Rufil, nga ang ospital kay pwede nang magamit. Di-confirmar na siya ni Secretary Vince Dizon kaganina. O gisulitian na niya si Governor Pam Balicuatro o si President Bongbong Marcos kay nangutan naman po kung pwede na bang masudlan. So Twitch, sakay ining maong sakinan, murag Land Cruiser siguro ni naa si Bongbong Marcos diha, naa si Mayor Miel Martinez sa Bugo o si Governor Pam Balicuatro. Yes, Attorney Rufil. Okay, araw niya magkaistorya po og sa gay angay nga kuan kay importante man ang presidente sa nasod na may problema gyud nga katalagman unya kinahanglan ang provincial governor nga naa ug ang mayor sa Bugo nga mao kaning area nga naigo gyud in town nining mo'y nadakan ni maong linog. Yes, Attorney Rufil. Ilahan na po ng istorya Andre karon kung unsa po yung mga panginahanglan sa mga residente po dinhi sa Assam Care Village. Ang gipauna pa lang Attorney Rufil og pabutang dinhi kay mao ang water tanker nga mao po una kinahanglan sa mga residente nga naa dinhi karon na. Oh, tubig yun, tubig. Ang ubad. Okay, so karon sakay si BBM sa maong sakyanan. Ni sakay na si PBBM karon Attorney Rufil padung ni siya sa simbahan aron dito na pud niya sa taon ang kahintang ko dito Attorney Rufil. Okay. Sa atesto dito si Governor Pam Balicuatro, si Mayor Martinez, samtang magdagan ang sakyanan, magkaistoryahay sab sila unsay kahimtang sa lalawigan o sa syudad sa Bugo o unsa pay dugang unya, no? Nga tabang nga mahatag diha sa national government kasama Idol Tweety. So to na mo ni ang iyang gisakyan ni BBM pila man kabuk niya mga daghan man iya mga escorts day. Oh, na may escort din hipo Attorney Rufil o escortan po siya sa mga otoridad na ang Philippine Army, no, apo diri ang PNP, Attorney Rufil, na po ang Air Force, giubanan gid si Attorney Rufil. Ubay-ubay ni sa og mga kuyog karon na si Presidente Bongbong Marcos Jr. Attorney Rufil. Sabay-ubay ni iyang kwan sakop sa PSG. Kanina lang Attorney Rufil, dili lang ta makastorya kay tungod ni hangyo pod ang kining PSG ni Presidente nga dili lang sa patabian na. Yeah, okay lang kasabot ta. Kay dunay protocol nga ilang ikon gipatuman, okay ra gyud, way problema Idol Tweety. Importante na deliver na to. Og nakita ginato diha paganha sa Ground Zero ni Presidente BBM o kauban ang mga officials nato, no, Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. So far, Okay. mauna ang latest dinhi sa SM Care Village Attorney Rufil sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Okay, standby Idol Tweety karon, no, sa dugang report ni mga orasa mga kaigalaan to ni lakaw na si Presidente BBM. Wato maibaw tag asa to dapat mapunta na pod. Kay kwanto mga kaigalaan kinini ang protocol na nila unya security sad. Wala di ta mahibaw katubi tong report ni Inday RB kanina abi to didto mga higala mo sugod sa kwan. Bugo Provincial Hospital pero diri man diretso mahigala sa Yolanda Village. Mao ni mga biktima sa Yolanda nga natagaan sila mga higala og mga units diha. Nawadaan sa mga panimalay. Ang problema ron laing katalagman ning nisugat nila, ha? Maita yung kinabuhi aday.